Atong daygon ang Ginoo sa kanunay sa matag adlaw sa atong tibuok kinabuhi. Tungod kay kung wala na kitay kinabuhi, dili na gayud kita makadaig sa Dios. Apan kung aduna kitay kinabuhi, apan wala kita nagdaig sa Dios, sama kita sa mga patay nga dili na makadaig ngadto sa Dios. Salmo 115 bersikulo 17. Dili na makadaig sa Ginoo ang mga patay o ang nanaog ngadto sa yuta sa kahilom. Sa 18, apan kitang mga buhi, pasalamatan ta siya karon og hangtod sa kahangturan, dayga ang Ginoo. Igsuon, buhi pa ikaw. Atong daygon ang Dios sa kanunay. Atong pasidunggan ang Dios sa kanunay. Tungod kay kung buhi ka karon unya wala ka nagdaig sa Dios, sama ka sa patay nga wala na nagfunction. Tungod kay kung wala ka nagdaig sa Dios karon, samtang may kinabuhi ka, sama ka sa patay nga wala na makadaig diha sa Dios. Maong kanang imong kinabuhi karon igsuon, samtang naa pa na diri, samtang may panahon og mahigayon pa kana sa pagdaig sa Dios, gamita kana sa pagpasidungog sa Dios. Gamita kana sa pagpahimuot sa Dios. Atong daygon ang Dios karon og hangtod sa kahangturan. Atong gamiton ang atong kinabuhi tungod kay kining atong kinabuhi iya kini sa Dios. Amen. God bless sa tanan.